Mo ni among simple nga handa sa ako ang papa. Don't stress your mind, we coming home tonight to you. I'll be ready for this till dawn. Baby, I'm ready. Pretty lights, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Sorry, driver. Let's on manok. Sige na. Hi friends, good morning. Welcome back to my channel. Karong adlaw, August 3, 2020. Alas 7 pa sa buntag. Kanang anjang tadtaod mo lakaw ko. Dugay-dugay ko karon nakamata friends kay gikapoy gid ko gahapon daghan ko gibuhat ba. Mao karon mura ko gikapoy. Karong adlaw, birthday ron sa ko ang papa ug mama. Magdengan sila. Kanang ako ala namang papa mag-celebrate kay wala naman akong mama. Na wala naman siya 1 year ago. Ngad sa koan, chronic kidney disease, gidialysis siya for 3 years. Sakit man palandungon nga wala na siya, pero dawaton na laman kay ansaon man ang tao mawala man sud. Kanang looy man po siya kung mag-suffer nagtaman, pero sahang pang hunahon na fresh pagyapon ang panghitabo, gimingaw kadyo ko sa ko inahan friends. Sige lang kay ansaon man nahitabo naman, magpadayon gyapon mi sa mahang kinabuhi bisan wala na akong inahan. Karon friends, mo lakaw ko tataod kay ang palitan na ang amahan o ginagmayng handa palitan na mo kay bisig simple ra basta pagkaipahinangod pud mi malipay pud siya ba nga makaingan siya nga nakahinam din pud mi siyang birthday kay kami wa man gud mi gahisgot-hisgot siyang birthday, wa mi mag kanang sulti ni Diya, wa mi nanumbaling. Amo palitan ko unsa iyang reaction kung malipay ba pud. Pakitaon na mo na unsa friends. A few moments later. Agsi papawa kay baw na ang siyang palitan kay karon. Naghinagtak kay nga si Jagwa may kay nang sa siyang birthday. Wala man sa panumbaling nga tanawan ni Diyo. Kahibaw nga kanang amo sa handaan bisig gamay ra nga simple ra basta kay makapahinga nga di siya naghinugtok. Amo anak ko ang sa iyang reaction ko iniguli na magikan og pangalit. A few moments later. Hi friends, diyan namin niabot na gikan sa merkado og sa Robinson. Nakapalit mi og isda cake. Duha na ka buok para ta ni papa o kang mama karon munawag nami among kantaan si papa. Yes, na cake para ni mama para ni papa. Tawag si Jerome. Di man musiga. Ipatako sa Nina. Ninaong. Sige, bigyan. Ay, mo ba?
Uy, Kalisa. Yan yung pakita na mo na. Cellphone ba? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday pa. Happy birthday. Blow your candle. Nag-relax siya kay Boy ni Great niya ganina. Gigi, go na. Mag-wish, mag-wish. Yay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Magampo sa ta. Isa yung mampo. Ikaw. Okay. Ay, si ate may mampo. Buidas na tayo, ma! Ikaw ang subscribe. Ikaw ang Okay, magampo ta. Mga Diyos nga na ikaw sa kidasan sa mga langit, ning taknaa, sa kagabiyon kamahan, anya kami nagaampo kanimo, mangayog kapasiluan sa mga sala, di napakis kami sa pulong sa buhat o sa hunahuna. Ning kagabiyon amahan, nag-celebrate kami sa adlaw nga tawhan ni Papa. Kami nagaampo kanimo amahan, nga ikaw magapadayon sa pagtabang kaniya, sa paghatag og taas pa nga kinabuhi ug maayong panglawas amahan, nga ikaw uban ka namo. Ikaw na sayod amahan, nga wala kami mahimo sa mong tagsa-tagsa pagwalin kung wala ikaw. Kusa na hinaot kami nga imo ming tabangan permi, imo tabangan si Papa permi, o panalangin iusab kini pagkaon nga nasa mong atubangan, nga kini makadugang hatag ug kabaskog sa mong mga panglawas, nga makapadayon kami sa mong mga adlaw-adlaw nga trabahoon amahan. Ayaw kami pasagdi ug tabangi kami kanunay amahan, kay kami nagataw ug nagalaom nga dili mi nimo pasagdan. O kining tanan ang gipangayo sa ngalan ni Jesus nga mong buktong personal manluluwas. Amen. Uy! Mag-kon, dili dahil. Ano naman sa glow? Ay, paano ang blue? Bitaw! Yawas, Jay, ang ganiha. Patro ha, blue. Maon sabi, ma! Sausawan ang kuhan eh. Butterfly! Nana! Pizza. Happy Ice birthday! Camera. Ako, magbisita Ayaw sa ako. kuwan ha ka mag-video sa ko. Wait, sama ka mag-video. Uy, apis ako ng tissue. Ma! Ako tawag na may balik. Mga on sa may bye. Kuhan na eh. Ay, isa. Mag-video sa ko. Ayaw sa dyan mo pang... Sana. Nabusog na yun ang ongko. Kukarin yung statay. Special na ka. Ganiha, ramang kasigig ka. O busog ka. Ano pa dyan kong giapi? Budol fight na. So, kaon na din so. Wanay, platuhay. Hala, pag-sure ba? Ito, kinamata, style, binukid. Mas lami mo ka nung ibutang sa dahon kay humot ang Kaya way kanton. hugason. Huwag ko na hugasan. Yung mo na idea ha, yung mo na Baon idea. ako. Sige, kaon. Nasa may sasawan. Kaon na tay. Kaon na pa. Ari lingkod ha. Kuhan. Gaya kong manok. Jeremy ah. Kasi, kayo kapatid ka.
Lami ang manok. Kana, kaon jud. Nag-video ra ko ari sa kumukaan. Yan, nakaon ka kung may bilhin. Sa linreal na. Dahil ko, hindi lang. What a day! Lami, ang lechon manok na. Basta kuan ka na. Iladani ka ba yan eh? Basta ka na kuan sa online ba? Iri ka ba? Ano ako i-order man ako kanina. Usapan pa na akong lapit. I-down sa gamay eh. Nakaon. Hi, Tay daw. Dapat sobra ang pagkaon. Dapat na mo. Dagang sobrang pagkaon. Oh. Gusto ko na ako, gusto na. Bakit asan sila tayo? Kasi gitantakan. Why now? Oops! Hihirap na doy! Hala ka! Doy, niilak na pusta tayo! Wala mo ikaw on here. That's all for today's vlog, friends. I hope nga nag-enjoy mo sa ako ang vlog karong adlaw. O sawa pa naka-subscribe sa akong channel, please like, share, and subscribe. O i-press ang bell button para ma-notify mo kung naibago nga video. O comment down below. Hashtag Happy Birthday na! Maan pa. Happy birthday, nanay and Nanay. Bye-bye!